Day, di matanaw sa yung giagian. Ay, sorry. Sunod ha, matanaw ko sa yung giagian. Sama itong mga bataa, oy! After naghapon, walang gyapon ni uli. Ang sa baka gibuhat ato sa silahan, doon na po sa playground. A few moments later. Nga, ang pagkaon naman. Kajong bataa ka. Mangita din kang pagkaon, wako di ka ni amin dira. Ikaw juga. Katlong juga da. Ngayong hapon, mabli ka na. Buukan na. Kaon na ka na? Wala pa. Dari, mag-iwato ta. Totopik. Totopik. Baru ako dumuti. Manday, ako may magbunin mo. Aray, sis. Ayo. Totopik. Totopik. Baru ako dumuti. Ay, sorry, day. Ayaw pa. Usa ba ito, ha? Oh.